Hinay ang pagpadala sa mga relief goods ngadto sa Eastern Visayas. Duha lang ka eroplano ang nanghakot. Dunay barko sa Navy, way sulod ug daghuwat nga mapuno aron makabiyahe. DSWD dili na mudawat og dugang hinabang. Tigputos ang ilang gikinahanglan. Price freeze ipatuman sa Department of Trade and Industry sa lalawigan sa Sugbo. 30 million pesos gigahin sa Kapitolyo gikan sa Calamity Fund alang sa kadaot sa Bagyong Ruby. Apan hangtod karon, wa pay report sa kadaot nga nadawat ang Office of the Civil Defense Region 7 ug Provincial Disaster and Risk Reduction Management. Jeep ni pasahero gikan sa Compostela nahayang human na banggai sa tanker. Ang jeep niagi ilam inay ibabaw sa flyover. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kanitibuk ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Martes, Petsa 9 sa buwan sa Disyembre, tuig 2014, ako si Glenn Soco. Amo nang hiatod ang mas sayong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibo impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, gilibkas na sukad kagabi sa Philippine Coast Guard Cebu Station ang suspension sa biyahe sa nagagmayng barko gikan sa mga pantalan sa Sugbo. Glenn, samtang duna pa'y mga biyahe sa eroplano nga gikan o paingon sa Manila ang suspended hantud karon tungod sa Bagyong Ruby. Andrea Patenya, Sugin Limi. Perting lipayan ni Jenny kay sud sa tulo ka adlaw nga pagkatanggong dinhi sa Sugbo, makauli na gyud silag iligan karong adlaw. Usa siya sa mga na-stranded nga mga pasahero tungod sa bagyo. Makauli na gyud kay igsaman. Kailangan lang dito. Nya asa naman mo nag-stay ka to stranded ko? Naman akong igsoon diri. So dito na lang ko. Kay numduman nga kagahapon, gitugutan na ang tanang barko nga mubiyahe gawas lang sa kadtong 250 gross tons paubos, mao nga dunay giapoy 1,124 ka mga pasahero nga nga stranded. Kay wa na gale warning gikan sa Pag-asa, back to normal operations na ang mga pantalan karon ug nakasakay ra ang tanang stranded passengers kagabi. Tambag ni Commander Rodolfo Villajuan nga aron malikayan ang samang sitwasyon kagahapon, diin daghan ang stranded, maayong mo monitor gyud sa media report umanawag daan kung kansilado ba o di ang biyahe. At least, pag nakinig sila, doon na sila. Kaya kung gusto pala mahirapan dito, pwede mo tumawag sa Coast Guard, pwede tumawag sa sleeping. Sa inyo, makinig sa inyo. Gipahibaw sab ni Villajuan nga wa pay mga barkong nangabot gikan sa kauluhan mao nga wa say Cebu to Manila boat trip sa pagkakaron. Dugang ni ini nga wa sila nadawat nga taho kabahin sa maritime mishaps tungod sa Bagyong Ruby dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Kung back to normal na ang tanang biyahe sa barko, doon nagyapoy canceled flight sa Mactan Cebu International Airport tungod ni Ruby. Karong adlaw, duha ka flights sa Philippine Airlines gikan Manila to Cebu ang nakanselar. Kanselado sab ang duha ka Cebu to Manila flights, duha ka Manila to Cebu flights ug usa ka Incheon to Cebu flights sa AirAsia. Andrea Patenya, News 5. Nagkuwang gihapon ang mga eroplano alang sa pagpada og mga relief goods ngadto sa mga biktima sa bagyo sa Eastern Visayas. Gawas nga gamay ra ang mga food packs nga na-deliver matag biyahe. Naghuwat usab ang military nga adunay mga cargo planes nga makatabang nila og hakot sa mga hinabang. King Perez, Sugin Limi. Usa sa mga organisasyon nga mupadaon niya og mga medical supply mao ang Direct Relief. Mupada ang humanitarian organization og mga emergency medical supplies nga mulungtad og usa ka buwan alang sa 5,000 ka mga pasyente. Lakip sa ilang ipada mao ang mga kahimanan alang sa pagpanambal. The military are providing the C-130s, which means we can fly direct into Borongan. Ang hinabang dadon pinaagi sa duha ka C-130 cargo plane sa Air Force ngadto sa mga drop-off point sa Borongan Eastern Samar ug Katarman Northern Samar. Pagkakaron nagmingaw pa ang Benito Ebuen Air Base kay wa pa nangabot ang mga foreign aircrafts nga gilauman nga makatabang sa dali nga pagpada sa mga relief goods. Kaganihang buntag moabot sa 945 sacks kung 3,780 food packs ang napadana sa upat ka biyahe sa mga C-130 kung adunay average nga 945 food packs matag biyahe.
Ang matag usa ka food pack konsumo alang sa usa ka pamilya sa duha ngadto sa tulo ka adlaw. Human sa upat ka biyahe kaganihang buntag, adunay nahabilin nga 1,716 ka mga food pack sa airbase nga ila pang ihatod. Gitinguhang makabiyahe og kanapulo ang duha ka C-130 karong adlaw. Matod sa Assistant Chief sa Command Unified Staff for Civil Military Operations sa Central Command, mas dali unta ang pagpada sa mga relief goods kung adunay dugang eroplano nga makargahan ug mas paspas ang pagrepack sa DSWD. Expedite natin yung delivery, the more aircraft, the merrier. Samtang ang Naval Forces Central nakapalarga na silang barko dito sa Camotes kagahapon pagdala sa relief goods sa Kapitolyo. Apan matod sa Information Office Head sa Navy, wa dayon mahatod sa gikatakdang oras og nangabasa sa mga relief goods tungod sa dagkong bawd. Sa pagkakaroon ng DSWD ug Cebu Provincial Government palang gawa sa pipila ka mga pribadong organisasyon ang mopada og mga relief goods sa mga barko sa Navy. So kahapon umalis siya ng 2:30 ng hapon. So ang dapat na dating niya is more or less mga nasa 16 or alas 6 ng hapon yung dating niya. Pero yun nga, pagdating dun sa area is medyo magalaw yung ating Mao kini ang LT-507 BRP Benguet sa Philippine Navy nga naka-standby karon diri sa Naval Forces Central sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Aduna kini carrying capacity nga 3,200 tons alang sa mga relief goods. Gikinahanglan pa nga mapuno kining maong barko aron mapada ang mga relief goods dito sa Catbalogan, Samar. kung meron po tayong barko, ima-maximize po natin yung laman ng barko. Bisan pa sa limited logistical support sa kasundaluhan, giawhag sa AFP Central Command nga isentro ang pagpada sa mga relief goods sa DSWD aron mapadala kini sa mga available nga aircrafts ug barko sa kasundaluhan. I would like to advise na you get in touch sa DSWD when it comes to relief goods para ma-centralize at saka record properly. King Perez, News 5. Gipaabot na hangtod karon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang Rapid Disaster Assessment sa matag local government units nga apektado sa Bagyong Ruby. Giandam na sab sa Kapitolyo ang Calamity Fund. Jinky Bargio, Sugin Limi. Human gipaubos sa state of calamity ang tibok lalawigan sa Sugbo, giandam na karon sa provincial budget officer ang nahabiling pondo gikan sa Calamity Fund nga ilang iapod-apod ngadto sa tanang mga lungsod nga nanginahanglan og ayuda. Sa milabay nga Bagyong Queenie, 300,000 ka pesos ra ang ilang napagawas nga pondo. Atol sa preparasyon sa Bagyong Ruby, migahinada ng Kapitolyo og 2 million pesos. Apan karon nga ubay-ubay ang napektuhan sa Bagyong Ruby, lagmit, mahurot o gamit ang nahabiling 30 million pesos nga Quick Response Fund. Di maginaingan nga ihurot ka na sa province ng Cebu mo na niya tanawan man ko na sa itong gobernador kung kuan man. Depende man sa kuan, sa panginahanglan nga atong itabang ito sa mga kalungsoran. Hangtod karon wa pay rapid disaster assessment ang Kapitolyo sa tanang kadaot nga naangkon sa matag LGUs. Ilang giklaro nga way na nga guba nga infrastruktura apan dunay na nga daot nga mga agrikultura. Ang mga evacuees na mauli na sab sa ilang tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Wala pagid kayo data. Mo ingon generally nga crops ang kadaghanan sa damage. Nya mostly gani ang mga saging. Nya atong mga mais. Mao siya kadaghanan karon sa damage good. Gilauman nga makasumiter na ang tanang LGU sa ilang report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council. Gipaybaw sab sa Kapitolyo nga wa na sila manginahanglan og mga volunteers alang sa repacking sa mga relief goods. Jinky Bargio, News 5. Price freeze ipatuman sa tibok lalawigan sa Sugbo human kini gipaubos sa state of calamity. Samtang halos na restore na ang kuryente sa Sugbo human ang Bagyong Ruby. Andrea Patanya, Sugin Limi. Ano mami prices nila? Gilihok na karon sa Department of Trade and Industry sa Rehiyon 7 ang pagpatuman sa price freeze sa tibuok lalawigan sa Sugbo human kini gipaubos sa state of calamity.
Iimplementar sugod ugma ang price freeze sa 15 ka mga lungsod sa Habagatang Sugbo nga unang gipaubo sa state of calamity tungod sa bagyong Queenie. Ug mosunod na dayon ang mga nahabiling bahin sa lalawigan sa Sugbo. Ubos sa price freeze, di mahimong mula pa sa price ceiling ang presyo sa mga basic commodities. Gani kadtong mga negosyante nga mula pa sa presyo ug bisan usa lang ka sentimos, mahimo nang mamultahan og 5,000 to 1 million pesos, maembarguhan og produkto o mapasiradaan ang negosyo. Kay numduman nga niadtong bagyong Yolanda, 8 ka mga tindahan sa Northern Cebu ang gisilutan human milapas sa Price Act. Price freeze is intended to protect the consumers for unreasonable increases in prices. So atong gitan-aw nga ang mga konsumidor makapalit sa affordable nga prices at the same time ang atong negosyante dili magpasaka og dako kaayo sa ilang mga goods. Gipaybaw sab sa Department of Energy nga ang Sebeco 2 mao'y labing naapektuhan sa bagyong Ruby. Ang Sebeco 2 mao'y electricity provider gikan sa lungsod sa Compostela padung sa Daan Bantayan, diin 47 ka mga poste ang nangatumba. Apan mato ni DOE Regional Director Antonio Labios, na-restore na ang power sa main line sa Sebeco 2 ug kadtong lateral lines ang padayon pa ang giayo karon. Di hinuon sa magkagrabe ang kadaot nga hatod di bagyong Ruby, itandi kang bagyong Yolanda. Na-restore na-energize na ang mga main distribution lines nila gahapon pa, no? So ang mga linya lang nato nga dapat ikuan per Sebecos report nga katong sa mga from the highway paingon sa mga barangays. Ang Visayan Electric Company, mipahibaw nga pituran nila ka mga poste ang nangatumba sa mga bukirang barangay ug karong adlaw fully restored na ang power sa tanan nilang franchise areas. Ang kadaot nga gihatag sa Ruby is not as much as we expected, not really as much as Yolanda. In fact, only 7% of our total load was affected. Okay, so there were some areas isolated nga like sa bukirang barangay sa Kambinukot, sa Lusaran nga dugay siya na restore, dugay meaning the day after na 5 a.m. on Monday. Pero within the day naka-restore na ta og power sa mga affected areas. And Andrea Patenia, News 5. Andam og tagana ang mga barko sa Naval Forces Central nga gamiton sa pagkarga o paghatod sa mga relief goods ngadto sa mga dapit nga apektado sa bagyong Ruby. Leslie Caminada Vistil, Sugin Lime. Kagabi pa nag-standby kining tulo ka truck di karga nga mao igisudlan sa kinartong tubig, sinakong bugas, kinartong noodles ug mga habol. Matod sa tigpamabas sa Naval Forces Central nga nagpaabot sila sa ubang relief goods nga gikan sa ubang ahensya aron madungan kini og hatod ngadto sa Camotes. Yes, possible po na yan po yung gagamitin. And katulad po ng sinabi ko na mag-indicate po na kung saan po yung ruta ng ating barko is sasabi po na is yung dami ng relief goods para is in a certain location. Pero po, kung ito po ang gagamitin nating barko, bago po natin siya paalisin, syempre po, i-maximize natin yung laman. So, kailangan natin siyang punuin para hindi po sayang yung spaces and mga relief goods na pwede natin pamigay sa ating mga kababayan. Nasayran nga alas 3 sa hapon kagahapon, dunay unang hugna sa mga relief goods ang gidala sa mga sakop sa Nagforsen paingon sa isla sa Camotes. Okay, yung kanina po nakalis na barko is VU 471. Meron po ito na kaunting load na relief goods from a LGU na papunta po siyang Camotes Island. And actually kanina dumating na siya mga 14:30. Yes, of course, some LGUs and other private and public agency and stakeholders are coordinating sa atin kung pwede silang magkarga ng kanilang mga relief goods para iparating sa ating mga kababayan. Meron na po mga naka-schedule and nakikipag-coordinate po sila para sa mga requirements para po sa kagaganda and organize na paglo-load ng ating mga relief goods. Padung nasab sa pantalan sa Nagforsen ang ubang mga barkong gitaguan nunot sa bagyo. Gamit ang mga barko sa Nagforsen, mahatod na ang ubang mga relief goods paingon sa nagkalain-laing dapit sa Kabisayan nga apektado sa bagyong Ruby. Leslie Caminada Vistil, News 5. Gipaibaw sa Department of Social Welfare and Development nga wa na sila manginahanglan og relief goods kay kaigo na ang ilang supply. Nanginahanglan na lang sila karon og dugang volunteers sa pagpamutos niini matag gabi. Andrea Patanya, Sugin Lime.
Human sa panawagan nga kuwang og volunteers, daghan ang nangabot dinhi sa repacking center sa Department of Social Welfare and Development 7 sa CICC aron motabang sa pag-repack sa mga relief goods alang sa mga biktima sa bagyong Ruby. Dili po mapusa o lamisa. Buwag-buwagon mo kay pinakadagan sa kalamisa na pulo. Sa wa pa sila magsugod, gipaubos una sila sa briefing. Human, maunay sulod, sardinas, corned beef, bitlog. Matod sa warehouse supervisor sa DSWD, kung unsa kadaghan ang volunteers kun adlawan, nihitsab ang mga but-ini gabii, mao nga hangyo nila nga duna sab untay makatabang kanila sa graveyard shift repacking. Sukad ni atong Sabado hangtod alas 6 ganiyang buntag, 30,488 food packs ang napreparar sa DSWD. 12,244 niini ang na-deliver na sa Mactan Benito Ebuen Air Base alang sa mga biktima sa Eastern Visayas, 2,500 ang gihatag ngadto sa lungsod sa Madridejos, 400 alang sa lungsod sa San Remigio, ug 29 ang gihatag ngadto sa Dakbayan sa Mandawi. Sila mismo maoy mo deliver sa food packs padung sa airbase apan kadtong alang sa mga LGUs dinhi sa Sugbo for pick-up sa warehouse basta makapakita lang og approved requisition and issuance slip. Matod sa DSWD, wa na sila gikinahanglan pang relief goods sa pagkakaroon kay sakto na ang ilang supply. Gani, duna pa sila 5,000 karton sa sardinas nga wa na'y kabutangan. Apan di sila kabalibad kung duna pa'y manghatag apan hangyo lang nila nga di na manghatag og used clothing kay di na kinidawaton sa mga LGUs ug kung magpadaman gani og food packs kadtong 2016 to 2017 pa ang expiration date. Gipasalig sab sa DSWD nga hugot nga gibantayan ang ilang warehouse aron malikayan ang nahitabo sa una, diin dunay mga gipangkawat nga relief goods. Though we have kuan man naman mi diri kuan duha upat ka security, no, we have upat ka security diri, ang duha mao na nagman sa atong exit, no, o sa entrance, then apoy duha nga mag-roving sila, magtanaw sila. Samtang busy kayo nga nagpahigayon og repacking ang mga volunteers sa dinhi sa gawas, tataw kaayo kining mga basura nga gipamilin. Gani makita ninyo no nga nagpasad pa kining mga styro packs, dunay mga botelya sa mineral water, dunay mga plastic spoons, plastic forks. Mao nga pahimangno sa mga opisyales sa DSWD nga bisan tuod og dako kay ikatabang ang pag-participate sa mga volunteers sa gipahigayon nga repacking activity apan angay nilang hinumduman nga kining mga basura nga gipamilin mausab ang hinungdan kung nganong nagkagrabe ang epekto sa mga kalamidad sama sa pagbaha. So among gihangyo nga bisag kinsa no mga volunteers, mga staff, mga lefters nga in every packing table they have to hipo sa ilang kaugalingon nga mga basura or sagbot, no? So amo na siya during sa orientation gi-appeal na siya namo pag-orient sa ila tanan nga mga staff, volunteers, lifters nga every time after sa packing ilang pilon ang kanang karton, ilang basura i-dispose nato sa proper nga butanganan kay na may segregation og basura diri sa amo. Andrea Patania, News 5. Human sa ilang pagbisita sa amihanang Sugbo, gipaybaw sa Office of the Civil Defense Region 7 nga apektado kayo ang agrikultura sa mga lungsod dito. Ila sab giklaro nga ilahi ang naapektuhan sa bagyong Ruby ug sa bagyong Yolanda. King Perez, Sugin Limi. Padayon pa ang pagpanguha og datos sa Office of the Civil Defense sa nahimong kadaot sa bagyong Ruby, din matud pa sa operations officer sa maong buhatan nga ang Sugbo mo'y nakahiagom og dakong danyo sa upat ka mga probinsya sa tungang Kabisayan. Subay sa latest update sa OCD-7, tulo ang angol sa lalawigan sa Negros Oriental, samtang tulo sabang namatay sa Cebu. Dugang sa OCD, nagrabayan ang agricultural crop sa amihan ng Sugbo nga naglakip sa kamaisan ng katubhan nga mo'y basehan sa pagdeklarar og state of calamity. Na ikatulo, i-assess man na mo kung asa sa Bantayan Island, kung ana sa Bantayan, kung related ba siya gud sa bagyo kay na may uban nga pasok ang patay pero dili related sa bagyo. Dili pa sab kumpleto ang datos sa OCD-7 sa mga nagubang panimay atol sa bagyo. Anaa sa ilang lista, unom ka mga panimay ang totally damaged ug na po ang partially damaged houses.
Nasayran sab sa OCD nga hagit karon sa mga local leaders sa Northern Cebu ang paglahi sa danyos nga nahimo sa bagyong Ruby ug sa bagyong Yolanda ug kinahanglan ilahi sab ang pag-ihap sa mga apektadong mulupyo sa duha ka bagyo. Kun subling naguba ang panimay tungod sa bagyong Ruby human sa bagyong Yolanda, laing hinabang na sabang madawat sa apektadong residente alang sa danyo sa bagyong Ruby. Gitugyan sab sa OCD-7 ang pag-identify sa mga apektadong mulupyo ngadto sa mga lokal nga kagamhanan. That is, duha na yung may possibility nga duha may yung mahatagan siya. Ug wa mahatagi magaling sa Yolanda tapos buwa na sa unsa pa mo gubo ni Ruby. King Perez, News 5. Tungod sa bagyong Ruby, gisibog sa Kapitolyo ang pagpahigayon nila og Christmas party. Kay inay karong Biyernes himuon kini ngadto na sa petsa 19. Gumikan kay busy pa ang kasagarang kawani sa Kapitolyo sa relief operations sa mga naapektuhan sa bagyong Ruby. Sa party na sab mismo posibleng ipahibaw kung kanusa madawat ang ilahang Christmas bonus. Dira sa atong gobernador kung pila ihatag. Pero dapat nga naana, so it's a matter of na lang, evaluating na lang sa atong gobernador kung pila iyang mahatag. Pulis kansang asawa nga iyang nasakpan nga migawas gikan sa usa ka motel kauban ang laing pulis mipasaka og sumbong at tubangan sa ombudsman. Jinky Bargio, Suginlimi. Gikumpirmar sa buhatan sa Office of the Visayas Ombudsman nga gipasakaan na ni PO1 Mark Cabahog ang sakop sa SWAT nga si PO3 Joliver Soke ang pulis nga giingong kauban sa iyang asawa sud sa motel alang sa usa ka business transaction. Kasong grave misconduct ug kalapasan sa Napolco Memorandum Circular 2007-001 ang gisangat ni Cabahog batok ni Soke human niya kini naaktuhan nga nanggawas sa usa ka motel kauban ang iyang asawa gikan sa Mandawi City. Agidyo na siya sa lawyers na to, and then sila ang mo determine if it needs to be referred to another office. Lakip nga susiyon sa ombudsman kung angayan bang ibalhin ang kaso ngadto sa buhatan nga nag-imbestigar sa military ug law enforcement officers. Well, sa evaluation stage, tan-awon man sad na ang posibleng kinahanglan i-implead, no? Niadtong Disyembre 3 sa gabi, midangop si PO1 Mark Cabahog sa mga sakop sa kapulisan, uban sa mga sakop sa SWAT sa Dakbayan sa Sugbo ug mga sakop sa media, ilang giatngan ang paggawas sa motel sa asawa ni Cabahog uban ni PO1 Joliver Soke. Jinky Bargio, News 5. Mituyok og nahayang ang usa ka jeep ni pasaheroan nga dunay mga pasahero dihang nasaghiran og water tanker. Giulagway nga kusog kayong nakapadagan ang PUJ driver ug sayop pagyud ang iyang giagyan. Ryan Sorote, Suginlimi. Tagsa-tagsang gitabang sa mga rescuers ang di muminos na po ka mga pasero nga sakay ining PUJ nga dunay rutang Compostela, Cebu City human kini nakayang sa mailawom sa Magikay flyover human matapsingi sa water tanker. Paingon sa AC Cortez Street ang water tanker dihang iyang naigo ang lubot sa PUJ. Hinungdan nga mituyok og nahayang sakay sa PUJ kining duha ka gagmay mga bata nga wara maunsa human gigakos sa ilang inahan. Tanaw na mo kay na kuno na balitok naman kami taga-merkado ni dagan may padong dere kay among giiluwas sa mga pasero. Nasayran nga inay sa flyover sa ilom ni ini miagi ang maong PUJ, hinungdan nga nagkaabot ang duha ka sakyanan. Nahanaw sa hitabuan ang driver sa water tanker. Samtang gimakak sa driver sa PUJ nga si Limuel Duan nga kusog ang iyang dagan. Namasanglis Duan nga naalanganin siyag agis sa ibabaw sa flyover human dunay may overtake kaniya. Ako lang siyang gilaw sila kay mga kumbrikan matunga-tunga man ito nagsugay yung dagan no 5 minute ang gikan sa Compostela padong sa Cebu City dapat ari mo agi sa taas tanan. Kaganihan kadlawon mitahan sa kapulisan ang driver sa water tanker nga si Rodrigo Andaya. Matud niini igura siyang nangita og police station ug wa siya misibat. Nabalang binulo kayo ng nabalang binulo kayo ng police station. Ano yung magipagit ang police station? Oh, kamo surrender ko kay di ba ko taga-dinig ko taga-negros ko. Gidason ang sabang maong pamahayag sa mga saksi nga kusog yun ang dagan sa PUJ. Kasong reckless imprudence resulting to damage to property and multiple physical injuries ang atubagong sumbong sa sadang driver. Ryan Sorote,
News 5. Duha ka panimay na sunog ganihang kadlawon sa may dalan Tres Borses sa Barangay Mabolo, Dakbayan sa Sugbo. Mubalik si Ryan Sorote. Natugaw ang katug sa mga residente din sa Maidan Tres Borses, Barangay Mabolo, pasado las 3 kaganyang kadlawon tungod sa pag-ulbo sa sunog nga miabot sa first alarm. Daling na kontrolar sa kamiburuhan ang sunog nga miulbo sa Buntuyan residence nga ginama sa light materials sudlang sa 5 ka minutos. Giingong sa sala sa balay ni Pia Buntuyan, giingong nagsugod ang kayo og daling mikatap sa laing mga lawak o kasigbit nga balay sa mga compound. Nakadungog ang mga buto ang mga residente, pipila ka gutlo una midako ang kayo. Suma ni Eleanor, doon na siya nabati ang misyagit og sunog og siyang pagmata, baga na ang aso og nagkadakon ang kayo gikan sa kasigbit nga balay. Sa sala na to, dayon hibong naman lang ni kay init naman kay saluyo, nanawag naman akong pagumangkon. Ingon naman siya nga sunog. Nagulang 8 anyos kasi Sherlyn, kay lakip ka nasunog ang iyang uniforme gamit sa eskwelahan ug ilang project nga ilang gipamulawan sa wa pa ang sunog. Nawala dyan ko inatas ang eskwelahan. Pati bag na ako, libro, notebook, lapis, tanan. Waray na angol o nakala sa sunog. Problema sa linya sa kuryente ang gituo ang hinungdan sa kabumbiruhan sa sunog nga dunay danyos nga 50,000 pesos. Initial findings na to is electrical ang kunin niya. Kaya ito sa karaan nga wiring niya napaksit na so may Ryan Sorote, News 5. Department of Health Region 7 ni pahimangno nga di magpalabi og kaon karong holiday season aron makalikay sa hypertension samtang extra careful sa pagpalit og panregalo alang sa mga bata. Andrea Patenya, Suginlimi. As gifts for mga inaanak. Mipaymangno ang Department of Health 7 sa publiko kabahin sa mga produkto nga kasagarang pamaliton karong holiday season. Sama sa kun mo palit man gani og mga duwaan sa bata, siguraduon nga di hatagan og gagmay kaayong duwaan nga pwede nilang matun. Ang ato advice lang is select toys appropriate for the age. Kaya naamo ko yung mga toys nga kanang movable or kanang removable ang parts na basang iswallow so ma-choke ang bata. Angay sabtan-aon kun lead-free ba ang maong mga duwaan. Nasayran nga dunay mga duwaan nga tag-as og level sa lead content ug uban pang mga makadaot nga chemical sama sa cadmium. Nasayran nga ang lead poisoning moapekto sa brain function samtang ang cadmium poisoning makamugna og respiratory damage. Parehong makamatay ang exposure sa duha ka chemical. Sa laing bahin mipaymangno sa bang DOH kabahin sa food preparation, hilabi na sa mga tomato-based products sama sa spaghetti. Kinahanglang siguraduon nga limpyo ang pagkahimo ug pagtapig niini. Make sure na ang atong food nga gi-prepare is also fresh, especially during the holiday season. Labaw na ng spaghetti o nanay mga leftovers ato lang nang stay siguro sa ref for 1 day. After anak kay mas spoil mo na siya, especially nga nanay himo og tomato sauce. Dugang sa DOH, di angay mo palabi sa pagkaon ug tambok nga putahe sama sa lechon, hilabi na nga wag tuo ang mga Christmas parties aron malikayan ang hypertension. Padayon sa bang DOH sa ilang iwas paputok campaign, diin giawhag ang mga tao sa paglikay sa paggamit og illegal nga mga pabuto karong Pasko ug New Year. Andrea Patenia, News 5. Duha ka drug pusher na sikop sa bypass operation sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch. Ryan Sorote, Suginlimi. 10 pesos matag pakete sa shabu ang porsyento sa magsilingang Delia Graciano o Edsel Danyo. Kini ang bugti sa ilang pagkapriso human sila masikop sa gipaygaing bypass operation sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch sa Sitio Pasil, Barangay Marigbago kagabi. 18 kagagmayng pakete sa shabu nga mobalor 8,000 pesos ug halin sa pagpamaligyan niini ang nakuha gikan kanila. Natigayon ang mga operasyon human makadaot og tape og reklamo ang kapulisan diin dali sab kini nilang na validate sud sa pagkaadlaw nga pagpanid tugod sa kusog sa ilang operasyon. Natay mga text report nga ma-receive diri sa atong opisina with regards to kaning illegal activities aning mga tawhana. So Nangan si Graciano nga biktima sa bagyong Yolanda dito sa Samar ug nagkalisod na karon og gisamutan pa sa bagyong Ruby. Giangkon sa ni Danyo ang pagka-pusher apan gimakak nga tigamitan siyag drogas. Igura mo na? Dagan ba nila ba? Pero wala gini mo na maligya. Bago pa mong kudya, sir, eh. Ikan pa kong saman. Ansa? Diharagapon? Diharagapon mo. Pero mo gamit ka? Gamit sa'yo. Ryan Sorote, News 5.
Muna akong paboritong part sa atong balita. Attorney Georgia, mga kapatid, 16 kadlaw na lang og Pasko na. Mga giglan, nakaginaba ka, Glenn, sa Maximo Patalinghog Street sa may barangay Paho, Lapu-Lapu City. Wakay ko siguro, Attorney Georgia, di ba ni morning ka nang iniglugsong nimo sa bridge, sa first bridge, ha? Nya ka nang daan nga mudritso gyud ka padong dito sa Basak. Sa kukawanan. Kaya daghan ko nagmindot ang ilang mga decorations. Yes, Glenn. If No? we have a chance, agita nga to because daghan kay nindot na mga decorations na ginama sa recycled materials. Kini ang ipakita nato ni Andrea Patenya. Sa kanindot sa mga dekorasyon nga gipang sabit ni ining mga punuan sa Center Island sa Maidan Maximo Patalinghog sa Barangay Paho, di kakaingon nga ginama lang kini sa basura. Nagkalain-laing disenyo ang gipangmugna sa mga residente sa labing unang Light Up a Christmas Tree contest sa maong barangay. Dunay plastic water bottles nga gihimong mga aninipot ug owl, duna sa gipurma nga 3 kings gamit ni ini. Laing creation gamit ang water bottles, kining mga bunga sa mangga nga gipintalan og yellow ug green. Kini simbolo sa gigikanan sa ngan sa barangay nga mao ang paho usa ka klase sa mangga. Gamit ang karaang net, gipurma kining mga anghel lakip na ang birhen. Duna say mabulokong mga torch nga gipang-ugsok sa Center Island nga gikan ra sa recycled air filter sa mga sakyanan. Gamit ang recycled styrofoam sa mga karton sa prutas, gihimo kining pulting dako ang figure ni Woody sa salidang Toy Story. Ug kinsa ang magdahom nga mahimo diayng gamiton kining mga karaang CDs aron idisenyo sa mga parol o isangit sa kahoy aron mahisama sa mga bituon. Ang karaang sako gihimong Christmas bells, samtang ang tin cans ug bottled water caps gihimong mga buwak. Kining extra nga mga tinabas nga panapton gihimong parol ug hot air balloons. Gisugdan ni Paho Barangay Captain Ahong Chan ang maong contest aron mapanindot ang Center Island sa maong main road sa tabang sa mga residente, di indi kinahanglang dako ang gasto. Kasi ito lang yung paraan na makakumpit yung mga participants, no, na mapakikita natin gaano sila ka-creative yung mga tao using the recyclable materials. At 36 ka mga organisasyon ang misalmot sa maong kalihukan nga gilangkuban sa mga tricycle drivers, estudyante, senior citizens ug persons with disabilities. Gani kaning parol nga gihimo sa mga PWDs, dunay mga simbolo sa ilang mga kakulian sa panglawas aron ipakita sa katawhan nga wa kini mahimong babag kanila sa paghimo sa ilang mga buot buhaton. Uban sad nga mulabay malingaw sila kay ang naghimo ginanita na ng atong mga kauban, especially gyud ang mga deep kay hilom kuno kay tanan ni samtang maghimo sa among parol, nakita gid ni Kap nga ang among gipanghimo puro gini siya indigenous. Grabe ang hago ug ang among gipang buhat nga among gini mamugna. Karong Disyembre 14 ang judging sa Best Decorated Tree, diin 30,000 pesos ang madawat sa mananaog. Apan matud nila, di importante ang premyo ug ang kompetisyon, kundi ang bayanihan nga ilang gipakita aron pangandaman ang selebrasyon sa adlawng natawhan ni Jesus. More on symbolizing the birth of Christ, which gave us a ray of hope and peace to all man. Kontento na sab sila sa kalipay nga mahatag ngadto sa mga motorista kadaagi sa ilang lugar nga dunay mabulokong Christmas decorations ug malipayong tukar sa Pasko. Andrea Patenya, News 5. Nindot sad nga idea, no? Yes, at least ma-recycle din natin sige gamit og mga bagong materials and it takes out, what do you call this, mugwas atong creativity. Yeah. The Filipino ingenuity and creativity. That's right. Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!